Nindot kaayo, gipalitan ko ni mama, nya gipalitan pa jud ko grill. Oh, nindot kaayo ah. Na, masuya na po to si Gimo. Na, bugiro kaayo di pahiram sa iyang tagana. Nindot ni kuha ah. Na, masuya na po to. Ah, nakabalot pa jud on, nindot kaayo. Na, i-sit up day ko ni didto bay. Na, i-sit up day ko ni diri. Na, nindot kaayo oh. Baka tanan na, nindot kaayo. Na, tingan na nako be. Oh na, nindot kaayo. Masuya na po to si Gimo karon na. Na, maibog jud to. Nindot kaayo ah, nay nakabutang ang prutas na. Syaro, di ka kuha og isda, dagko kayong isda makuha ron. Siguro syukoy ako makuha ron kay nindot kaayo ah na. Ah, hamloy pa jud kay patuyokon bay. Na, dugay pa jud kay mo undang. Na, itaw na day ko ni. Oh, nakabalot pa jud ah. Na, ninduta ami oy. Na, nindot pa jud kaayo kay purple na masuya jud to sige mo kay iya kay pati kaayo. Wa nindot kaayo ah. Na. Nindot kaayo. Na nakabutang kay sugalyang. Na, basta sugalyang man siguro ni. Na, itaon na nako ni be. Na, masuya dito ron. Na, wala pa man pud siya pod. Na, og ani niya, masuya na to. Oh, nindot kaayo oh. Wow, nindot kaayo. Na, mamingwit na po ko bay. Na, katong niagi kay wala man ko'y kuha ato, lagot kaayo. Na, karon basi makakuha na ko ron. Na, sigurohon yun ako kanang kuha ng buaya, oy. Kay lami, kay nalitsunan ang buaya. Na, katilaw kuha ng buaya sa una, katong nanakop si Kwan si Papa, na. Oh, kining pingwit oh, nindot kay akong pingwit oh, kadaog man ni buaya ni ba? Na, suya gyud to si Tumboy ani kay iyaha na bali man to iyaha way buot ah, pangit kaayo na ako ah duha ka buok na asa ka tong tumbuya to kay palawayon na pud nako na ibog-ibugo na pud nako sa kuang pingwit kay oh na oh bakal pagyot na adto ko didto bay kay pamamingwit ako na. So man nagibuhat ni Tumboy diha. Wala na. Yan ang pingwit induta na oy. Uy Tumboy, Nana pong asungot ana, hambugiro kaayo. Asungot. Ikaw may asungot og naong. Na, ikaw ra, asungot og naw. Na naman ko pingwit on, nindot kaayo. Siguro kinawat guro na nimo. Na, kinawat, gipalit ba ni mama? Palit. Makapalit ba tayo mo mama ing anak kanindot nga pingwit? Oh, gipalit man jud ni mama. Na, di pare si mong mama, di kapalit. Di kapalit nganon gipalitan man ko ni mama be. O pingwit na duha pa jud ka buok. Na, makapalit lagi, pero ako oh, nindot kaayo, purple pa yung gunitanan. Sige daw patanaw daw be. Hindi ko, basin imo palang ning kawaton. May pareha ko nimo kawatan, gikawat akong paon nga pingwit. Ay paon nga pingwit kining kuan kanang paon nga baki-baki. Na, ako jud pasanginlan niya, oy, mura bayag na ebidensya. Mura ra big wala nakit-an, atik-atik pagyod. Kay wala man jud, pataka raman ka. May lagdili nakakuha oy mong pingwit da. Dili, lumbaan na patakin sa'y makakuha. Dali. No. Ah, wala man ay nylon imo ha. Ay hala, na wala man din ni pakapin ni mama og nylon na. Ang saan man ako ni pagtaga karon? Ah, walay taga og nylon. Bleh. Papalit man bugog nylon og taga ni mama ben na. Uli dito, way bote mong taga.